jud. Sige taon nig-uwan, kakapoy ba ni panahon na uy may init-init. Sige ra ka bagyo. Nga nan bagyo ha, buang ring bagyo si magbalik-balik. Hey! Ano oy? Tabangi ko sige kag pagwapa. Dali ba? Ang tawag di ay! Tawag. Dukon di karon dali dire. Tabangi ko. Uwan, magali mo ko pa kon kunon diha. Mablot ang beauty. Daw tang beauty. Gani harap ko dire si file ha na. Dagan na kay kog na file. Ikaw diha sige katulog sig cellphone. Asa si ko ani mo diha ay? Dali, dali. La ay. Magsalig magkakay. Kapag ko mamas kong selfie dito. Selfie. 2023 Dapat na ikay ba? muliho ka ni kay maguwang. Ang maguwang mo ay magbanda. Magod mo muliho. Ilasa ko ni mo ay ka dire. Maguwang kay 2023 para mahalin. Kabaw na ka pa mahalin mo maguwang. Ina Ako lang. magali wala di ko nahalin. Oh, Bata pa ka manguwas ka mamugha sa kahoy paguna og pagsarol ito. Kung dagan dito sa babaw ron, apa itong lawas ba? Anak yung dag ko. Uy, pre! Diyan, nagsa may gipunit-punit mo diha. Saan? May mulos ron. Ano may bunga ang lomboy? Tabako, babasa pa kayo na ganyan ni. Ulan na po ni ron. Daog na ni mo ang dahon lomboy. Tabako, gon. Kamahal kayo sigarilyo ron. Ay, ahak. Kana lagi problema. May naga sigarilyos mo. Ang gabalay ka Kasi sigarilyos. samok dyan. Karon pa kayo. Ulan na po ni ron. Basa kayo. Nakoy, ikuan mo ba? Ay, sige, Asa, pamunit. asa, Ay, asa, asa, balda. Bakit tarangin sa pamunit ba kayo? Yan na istorya. Ay, so na ang hindi dahon sa guloy. Sa mo gani? Katatay kayo na. Kana lang hagonoy iso. May kung samok-samok yun. Nakoy kuan mo ba? Katong balay dato sa babaw ba? Kabantay ka to? Oh, kung na yung mga kundya. Naay chicks. Katong nagkaibgan ako ba? Tong gwapa kay nga puti ba anak kay lawas ba sapsing Kung kayo. sabi lang mo ito kung itong imo naman to. Ako at naay maguwang bagong abot gid ka syudad. Ako pa rin mo balik ular ka di ay. Katong naama mo dali ko nadunggan bitaw ni ulit pag bagong tuwi. Kung gi kunan gahapon nga. Maguwang niya kung sa mga dalaga na. Daga maguwang pero maldita lagi pero ako rin bahala na. Ah, maganda timing. Itom sa kadi bapor. Tara. Maganda katagang ikaw rin. Di ako testingan dito. Sinaar. Lagi, kung bakit kuya ni tabuhay pala puka. Namuro mo. Pagyawa ba? Anak istorya. Apa sabi surya? Sino mo dia? Aduh, dia kita ada gahapon. Tabangi ko ah, to O para ba sa maguwang ni kay lawas pre. Ay kini. Sa lagi nagbalbak ko. Wala ka makansi niya imo ikong giadala. Namalita dito sa atong kayag na kay. Ini kayo maugaran ni Lun kay mo kanay ra taw. Wala, Di wala man na nakafail na, oy. Oto sa tukuan mga unta dito. Bisig na pa to nabili ni. galuto na ka? Na ato spaghetti gikaw maka to sa iring. Sa kanseri no. Kilaw mo jud ng iring na. Ano kung saan mo na noon. Oy. Kana oy kaludin balik ko cellphone oy. Kasi wanon lagi eh. Kadyo signal ang akong blue dito. Pagkupo sa daan ba murag si Aldin Richard ba. Si ay. Di may mamas ko hapoy di mo. Isan yung garing. Namo. Uy, day. Oh, sila kay bisita diha. Kisam na. Uy, sa wag ka ilan ako. Muna ati pa ino. Muna anti ka naga itong. Ay. Pwede mo salon? Mao din ni akong suod gahapon tay. Gahapon Ay, gahapon may nagsuod ba? Dali dayon mo. Amiga man misimong manghod. Dayon. Ay, dali pa dayon. Dali ani. Sige. Pwede ra. Oh, dayon pa dayon man. Para para to oy. Dayon muna dayon binin nila. Kira na oy. Dali, dali. Ay, pre. Una-una kay maguwang ra ba? Muna na. Never mind. Oy, tulo kay din ko. Ari ko man. Nah, ini peranan gue jadi gue lingkup gitu. Ate, ay si Juan. Ari ra mi dribo. Sama yung gipagdaoy. Taman dua Para imo di ini. Para Eh, kira ikut mau apa nih? usa man ni siya. Ada ilang pengutanan gue. Oy, magamit gamit. Kabaw mo ha paminaw mo. Kanang among gihatag nga buha kana. Special kana gikan og Southern Korea. Mau Special ni ilo ni namo. Na sa libuti hampur sa Ako ka na kung sa'yo magamit nyo na ako balita. Kaya kinasing-kasing niya mo. Hindi among naong gihatag hampor sa lubot. Ang samtang po ay. lupot man po na yung lupot man yung nang ay inyong tinaw ay paglimasa. Ay, yan awan na tayo. Ay, Mag mga naong. Lahi sa like long. Sunan. Mura man si kuan. Mura man si imingguwang usa mo naninda bitaw. po. Ah,